Yung babayhana day. Uy, tama gyud akong nakita. Ako pa man kang ko ato. Nako nakita ang gwapa diri gahapon dan labyan. Murag single mom ba? Murag nikurog akong dughan ato. Akong tanaw na akong pamisitahan. Di ba kung ililahon? Murag mauni nga tindahan. Maulog. Ayo. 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 Nay gwapa dire, ay gwapa. Kining nay tao dire. Ginoo diri to akong damgo. Ay damgo nakitaan gabi. Ah, kining naunta na mo ka ng tambal miga Tambal para sa asa. Sa kasing-kasing. Aw dili bitaw kining taga dili jud ka. Taga diri ko, lumad. Unsa to pwede makigila-ila nimo? Magaling kang kupal ka. Mapriso. Sa ngalan? Aw, ako dai si Toko. What? Ito Toko. Pod ay silisin. Ah, gwapa yung pangalan eh. Anghel nga gikan sa langit yung mga ngalan. Nasa sa akong almanake niya dito. Lisil. Mga anghelo na mga pangalanan na. Nana kay anang nagumit mo kasing-kasing Lisil. Oh, Kay nga naman. Ay kanang pagkakita mo na ako sa imo gani eh. Ang akong dughan murag na abri lagi. Mga tanggal Hindi totoo yan. Gikan sa ubos paingon sa taas aw nabali. Gikan day sa taas paingon sa ubos. Nius-us gyud tanan. Ganina ra man ka oy, atik-atik ra man siguro ka. Dili oy. Wala ko nag-atik-atik oy. Ang akong paliton kanang namoy katol. Katul? Oh, Dakay katul. Kanang apili na lang pud og puspuro kay ako na lang sindihan akong kasing-kasing kay para dili lamukon. Ting ani man gyud ning ay single may man kano mo. Bagay gyud ta miga kay single deed pug ko. Aw sa ganito imong paliton katul o. Oh, katul og puspuro kay nang sindihan og para dili lamukon akong kasing-kasing. Apili nilag sunrocks kay akong tiwason ni akong kinabuhi. Aw nga na day na di ay aw kompleto man ko dinhi ah. Ah, lagi ah. Lain pay ato na nay nagkaanggon sa imong kasing-kasing karon miga. Ay, ano di ay. Nakay tuyo. Og buto na naon kung musugot ka perting kukihaw pero dili ka ako na lang yung bugtuon ning ako ay tao di ka musugot bugtuon na lang tiwason na lang gyud ako ni Ay. Pak yung babayan na tama gyud akong nakita. Nana atong akong tuyo diya sa imo biga. Oh na diri ang katong katul. Ah, kana oh lagi ah. Kanino? Oh nya. Tapos Ah, sige. sa ganito puspuro puspuro. to kay pangsindi. Para asa gani ang puspuro? Para sa para kato. Sindihan lang nako ni akong kasing-kasing aron di lamukon pero anong salamat kayo nya moadto nako. Salamat Sige. kayo ha. Amping sa imong lakaw. Gwapa diri. Tinuod ba ka itong ingon? Gwapa na kung alasan ko nito ko. Ginuan man nga nagtapa. Tanaw na ko. Ang ko man siguro ni tindahan. Ayo. Ayo. Ay, kagwapan ba ka? Mula ng aking masilayan. Mao siguro nang di ingon nito ko nga gwapa. Pwede magilala dam. Ay, ano yung ngalan nimo? John Pio. Ay, Ah, mapriso ka. Mao dai ingon nito ko nga gwapa. Pwede ko para sa gwapo na ko. Naong naong na ko oh. Gwapo pa man ko kang tuko ato. Sa imo ha. Unsa day yung paliton di ay? Unsa na ito gipalit nito ko di ay? Ay, ang iyahang gipalit kay kuan. Puspuro ug katol. Katol? Hmm. Ah, daghan man gitog lamok siya ha. Nga bisindihan niya tatanan wala man toy. Kuan dito puro raman to mga binuan siguro to niya. Binuan. Lagi nagpalit siya diri ah. Karon pa jud gikan. Ay to ato eh, wala man to eh. Kwanto nang natik ra man to siguro. Gwapo pa ba ko kang tuko ato, di ba? Hindi totoo yan. Palit siya diri ah og katon. Hindi daw niya sa iyahang kasing-kasing kay gilam. Pero ako sa sunod, pakyawon ko ni tanan. Bola lang yan. At least nakita na ako ang gwapa.